Usa ka cloud cluster sulod sa Philippine Area of Responsibility ang gimonitor karon sa pag-asa nga posible nga mamahimong usa ka low pressure area. Samtang tsansa nga masinati ang epekto sa La Nina phenomenon sa last quarter karong tuiga misaka matud sa pag-asa. Si Luan Merondina sa report. Sugod karong weekend, posibleng masinati ang madag-umon nga kalangitan ug katag-katag nga pag-uwan sa Kabisayan mugna sa mga thunderstorms matod sa pag-asa. Usa sa hinungdan niini ang posible unyang pagkaumol sa usa ka low pressure area sa sidlakang bahin sa Kabisayan. Sa pagkaron cloud cluster pa lang kini sa habig sa sidlakang bahin sa Mindanao. Pero pa northward pasaka ang kanyang movement, kanyang extension or trough kanang posibleng magpaulan this weekend up to early next week sa Visayas area. Apan kundi man hingpit nga maumol sa pagka-LPA ang naasong cloud cluster, posible gihapong masinati ang mga pag-uwan-uwan sa Kabisayan karong weekend tungod sa pagkusog ug balik sa hanging habagat matod sa pag-asa. Sa bikas bahin, gipahibaw sa pag-asa nga base sa ilang latest climate outlook prediction, mius-us og gamay ang tsansa nga masinati ang epekto sa La Nina phenomenon sa buwan sa Setyembre ngadto sa 66%. Apan musaka kini pagbalik ngadto sa 72% ug 74% sa buwan sa Oktubre ug Nobyembre. Ug posible pang mulanat ang epekto niini sa unang quarter sa tuig 2025. If last quarter, November, December, so naanan tayo may historical record na, of course, ang mga bagyo is mostly pag maglandfall, Mindanao or Visayas area. Dakong epekto sa La Nina phenomenon ang nanghinubrang pag-uwan nga mosangpot sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.